Bugat ang dagan sa trapiko sa Quimpo Boulevard sa Davao City kaganyang buntag tungod sa temporaryong pagpasira sa Bolton Bridge. Ingon nini ang sitwasyon, sukad gipatuman ang temporary closure sa tulay niadtong Biyernes sa gabii. Two-way traffic flow ang gipatuman sa northbound lane. Napulo kadlaw nga Nakasinati ug ingon niini nga traffic ang mga motorista tungod sa gipasirad-an nga southbound lane. Kay gisugdan na sa dpwh ang pag-repair ug rehabilitasyon sa Bolton Bridge tungod sa nakitang cracks, epekto sa mga nanglabay nga mga linog. Gipahibalo hinuundaan ang publiko kabahin sa temporaryong pagpasira sa tulay ug giabisohan nga mogamit sa alternatibong rota. Busa ang ubang commuters, hilabi na mga estudyante, trabahante ug ginikanan, sayo na nga mang biyahe aron dili malate sa eskwela ug trabaho tungod sa ka-traffic ng Nakasinati pag-abot sa Quimpo Boulevard. Sama sa third-year student nga si Christian J. Siton nga taga Mini Forest Boulevard, Barangay 23-C. Sumala niya sayo siyang nimata aron dili malate sa iyang pag-eskwela. Para sa kuha sa estudyante kay asol yung isa kay yung klase, yung isa alas 9, babot ka, alas 9:30, asa lang kuha na, late na kay ka. Unang asas doon, sayo yung kagmata para sayo kayo makakuhan. Kung gusto makatog, makakuhan, taas-taas, di na ka matog, taas-taas kayo, sayo yung kagmata para di ka malate sa klase. Nakahatag sabog kahasol, alang kang kasya Lea Untong ang bugat nga dagan sa trapiko sa lugar. Dapat 1 hour before out naman ako or in naman ako, dapat punta ka na sa school kasi malilate talaga siya. Dapat talaga maaga. Tingnan mo ngayon mo, kanina niya pa out, pero kanina pa kami nag-aintay ng masakyan. Tapos pupunta ko dito kanina. Mag-iisang oras talaga ako nag-biyahe. Sa Lunes, Hulyo 28, ablihan og balik ang Bolton Bridge human sa repair o rehabilitasyon sa tulay. Kiauhag ang pagsabot sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.